Mayong adlaw no sab sa tanan natong mga kasumbanan. Niining higayon na nasab kitay hatagan og reaksyon tungod niining gipost sa atong amigo. Matud pa niya, asa daw ta nabilong nga Sabat? Sabat Friday, Sabat Saturday, or Sabat Sunday? Hinoon wala man taginganlan nga moapil ta og tubag na may siya'y gipang mention nga iyahang patubagon, pero sa katapusan ning ingon man siya og sa tanan nga SDA vloggers. So naapil na ta ni ana tungod kay SDA man ta. So morning atong hatagan og reaksyon. Ang iyang post mao kini atong paminawon. Akong pangutana nimo Alvin Sanchez, Jeffrey Rinian, Dan Maasin Vlog, Jeremiah Bibo Bigo, og sa tanan nga mga Seventh-day Adventist vlogger. Og sa tanan nga mga Seventh-day Adventist vlogger. Asa man mo nga Sabat nabilong niining tulo? Friday, Saturday, o Sunday? Okay. Mao tong iyahang pamahayag mga kasumbanan. Ang iyahang giingon Friday, Saturday or Sunday. Pero ang iyahang gikuhaan og base ang World Encyclopedia. Naman na may reference nga iyahang gibutang sa iyahang video mga kasumbanan. Ever since sa balaang kasulatan, wala gyud nahisgutan ang Friday nga Sabat. Wa pod nahisgutan ang Sunday nga Sabat. Nagpasabot mga kasumbanan nga ang Sabat sa balaan nga kasulatan 7th day of the week lang jud. Kay ang Friday preparation day, ang Sunday first day of the week. Wala mahitabo nga ang Sunday nahimong Sabat. Wa pod mahitabo nga ang Friday nahimong Sabat. Ang iya lang gibasihan ang encyclopedia nga kanang iyahang giapil sa post nga reference. Sultihan mo nako mga kasumbanan nga ang encyclopedia dili na maoy atong gibasihan sa atong pagtuo. Dili na maoy gibasihan sa ato nga pag-alagad sa Dios. Dili encyclopedia ang sumbanan sa atong pag-alagad. Unsa man ang sumbanan sa atong pag-alagad? Ang balaan nga kasulatan. Unsa man ang kinahanglan nato tun-an? Ang balaan nga kasulatan. Sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17. 16, ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios og may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong. 17, aron ang tao sa Dios mahingpit nga maandam sa bug-os alang sa tanang maayong buhat. Ang atong sumbanan lang mao ang unsa? Balaan nga kasulatan. Mao lang na ang gamiton nato aron ta mamahingpit og maandam sa mga maayong buhat. Maghisgot ta og Sabat. Wala man sa Bible gihisgotan nga ang Friday Sabat. Wa pod gihisgotan nga ang Sunday Sabat. Karon ipapili taniya kay apil man ang mga SDA man ko. Gipapili ko niya og apil asa daw ta nabilong sa Saturday, Friday, or Sunday nga Sabat. Alang kanimo nga nagpost, kanang World Encyclopedia nga imuhang gihimo karon nga reference, kung musunod ka ana, maglibog ka, asa nga Sabat ang imuha. Pero sa Biblia, klaro kaayo nga ang Sabat, Saturday jud. Sa Biblia. Kay walay record nga ang Friday nahimong Sabat gikan sa Biblia. Wa po'y record nga ang Sunday nahimong Sabat gikan sa Biblia.
Mao lang na. So kung papilion ko nimo, usbon ko, anhilan ko sa Biblia. Dili ko anang imong encyclopedia. Kay kung ang kanang World Encyclopedia mo imong gihimong sumbanan sa imong pag-alagad, aw di pud kanako lalison. Kay matag katawhan adunay baruganan. Matag tao adunay prinsipyo. Ug mao na imong prinsipyo, dili nato na lalison. Kay encyclopedia may imong sumbanan. Pero ang Biblia may akong sumbanan. Wa tay mahimuhana. Di lang ta maglantugi, di lang ta mag-away, kay akong girespeto ang imong baruganan. Padayon ka lang sa imuhang pagsunod sa World Encyclopedia, kay magpadayon lang pug ko sa pagsunod sa balaang kasulatan, kay akong giila nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay naghisgot man ta og kaluwasan, naghisgot man ta og pag-alagad alang sa kamatuoran. Mao lang to, kung gusto mo nining akong video, palihog follow mo sa akong page, ang Sumbanan TV, unya subscribe pud mo sa akong YouTube channel sa Sumbanan TV. Og ayaw pud mo kalimot og share kung ganahan mo, aron nga daghan pod ang makabalo nining atong pagtubag sa gipost sa atong amigo. I-comment dito sa comment section kay aron mahatagan natong pagtagad ug do na pa mo'y mga pangutana kalabot niini. Daghang salamat o malipayong adlaw tanan nga mga kasumbanan. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section, kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang baruganan. Daghang salamat.